500-year cross memorabilia o bags of hope pagikatakdang manawat sa mga parokyanong nga kabos isip kabahin sa pagsaulog sa ka-500 katuig nga paghangop sa nasod sa kristiyanismo. Ano ang report? Kini ang Quincentennial Cross Memorabilia nga gikan sa recycled nga kahoy nga gituyo paghimo alang sa mga piniling tao sa mga parokya. Ang kadtong mga kabos ang kadawat sa unang 500 ka mga cross ug ang bag nga gitawag og bag of hopes nga isudlan sa mga pagkaon. Programa kini sa grupo sa mga Kristohanong nagpakabana nga nakig-alayon sa simbahan aron mabatyagan usab sa mga kabos nga kabahin sila sa dakong kasaulogan. Mula na't ang programa hangtod sa usa ka tuig. We're trying to give the joy of this celebration of the 500 years of Christianity to the far-flung areas, no? And before giving it to them, on April 14th, i-bless ni Papal Nuncio. Samtang lakip sa hatagan sa Quincentennial Cross, mao ang mga tao nga nahimong kabahin ug anaa sa likod sa programa. This recycled wood donated sa atong mga kauban, atong mga amigo. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.